kinabuhi sa pagka-Diyos doon, apil yun kang sa hampak. Nagtuwa ko din nila ng mga Adventista nila. Kitang talan, mga Adventist. Gabay na nila, dili pa Adventist. Pero ang kinabuhi, mga kaigsunan, hangtod karon tagagawas pa. Sa ngalan Adventista, pero ang kinabuhi, tagagawas pa. O sa may mahitabo, ani, apil ka, ani. Malingaw mo, ani ba? Kung imo ning gutat-gutaron, mga kaigsunan, makalingaw ni atong tanawon kung malingaw mo ani mga kaigsunan. Unsay kasulti din sa Isaias kapitulo 20. O mari kamo atong katawhan, sumulod ikaw sa imong lawak, taguma ang imong pultahan, sa imong palibot taguy ang imong kagalingon sa diyutay panahon, hangtod sa kasuko mulabay. Muagi, mga hinggalag mga kaigsunan, kining panahon na karon ang atong kagalingon, ato yung isintro sa pag-alagad sa Ginoo. So tingnan ka mga kaigsunan, grabe karon ang impression. Nagkasabot mo impression, kaya gitawag mo yung pagsaka sa talagitong. Gituyo na mga kaigsunan, aron ang mga tao, makita nila na sayo na din ay kuno ang tao. Katong COVID sa una mga kaigsunan, makita na to, nga ang COVID, makontrol din ang tao. Pagkontrol. Kini umaabot kay tabo sa kalibutan, atong tanawon mga kaigsunan, kung makontrol ba yun sa maong tao ang dagan sa kalibutan mga kaigsunan. Tagigon din pinadayag ni Christos, unsa ang unang hampak. Kanus amang yun madawat ang hampak, kanus amang yun mahitabo. Mahitabo ning mga hampak sa diha nga mong close of provision. Kana bang sigurado na ba? Sa una, sa among ROTC mga kaigsunan, doon na may ganang kanus aman magpalupad o balas kanyon ang mga military. Magpalupad sila kung clear na ang area nga walay mga sundalo maigo. Okay, clear na area. Fire. Lupad dito pa yung sa bayag. Asa pa ng tropa, nakaplastar na sa taguanan. Adto na yung tugpa dito sa mga kalaban. Inig palupad sa Ginoo, nining unang hampak mga kaigsunan, clear the area. Buyong yun na Ginoo, clear the area. Report ang ulununda, Ginoo pwede na hampakon. O sa mga ready na, ang tanan amo ng pamarkahan, ang tanan gihipos na namo, pwede na ibubo ang unang hampak. Mga hinggalan mga kaigsunan, kumpensa ng mga tao ron, kay kinsa may nagdaong mga kaigsunan nga dunay hampak. Dinhira ko na hibalo sa Seventh-day Adventist. Sa una sa Katoliko pa ko, wa gyud isgutan nga dunay mga hampak mga kaigsunan. Kinsa may nakaagi dinig Pentecostal nag-ask isgut magugog hampak? Wala. Dini sa Seventh-day Adventist, nganong gitudloan ta ni mga kaigsunan, nganong gisultihan ta nani aron mangandam ta ning katapusan. Aron kita mahibalo nga dunay hampak na buhian sa Ginoo, aron kita mag-usap sa atong kinabuhi. So diyan ta mo mga kaigsunan, kining panahon karon, mauna ning panahon na nga uspo na nato ang atong pagkinabuhi. Unang hampak mga kaigsunan atong tanaw. Pinadayag 16. O milakaw ang naunang manunda o ang iyang panaksan, iyang giyapo sa yuta, o dihay mangilad o mangutgot bitakboy sa mga tao, nagdala sa marka sa mapintas kanila, nagsimba sa iyang larawan. Ako akong kasuway sugad. Mahilantang ang upuon. Tungod sa sakit po. Sa tunan ko, manubok sa imong lawas, managituhok-tuhok ang imong lawas, gitusok-tusok. Kining hampak ang mga kaigsunan, makalilisang ang iyang hampak. Ang unang manununda, miyabo sa iyang panaksan. Asa giyabo, dito yun sa mga tao nga nagsimba sa ganap na mapintas. Musugot ta sa dili mga kaigsunan, sa dili madugay, ipatuman yun ang pagsimba ni ining mapintas na ganap. Ako i-challenge ka itong magpupa, kung bakit yun mag-alagad, pag-Adventista mo. Kung gusto mo maluwas, pag-Seventh-day Adventist mo. Pero kung dili mo gusto maluwas, hala, balik mo dito, pag-aon mo putrong baboy. Kaya kining hampak mga kaigsunan, sigurado din magdawat sa mga tao na tunay marka sa mapintas ng anak.
Maragya pa ni katong ni Brother Jerry niya yung mankas sa mapintas ng mananap. Kumana mo alin ito? Ha? Wala pa? Kinis niya nga hampat mga kaigsunan makanilisan sa mga tao na dunay marka, sa mga tao na nagbantay ni ining unang adlaw sa semana. Mga higalag mga kaigsunan, kita karon mga Adventista, kung ang atong kinabuhi sama gihapon sa mga tao sa tagagawas, maurang hampaka atong maangkon. Kakita o gihapon kita. Ikaduha, Deuteronomio 28:35 unsay gisulti dinhi. Unsa ang gadaghanon ang kabahong nga mutakboy sa lawas sa mga tao. Ang ako kauban sa council mga kaigsunan, itugkan siya og mata sa tikik, dinhigyod sa labot ug dinhi sa ilok. Matug pa niya, maglisod kog higda, kung maghayang ko dili ko makahigdag hayang, kung magtakilid ko diri sa pikas, di ko makahigda og takilid. Ara na yung ko perminti, pwede ko magdaog. Maglisod ko og kalibang, kung ang akong sukbuton mag-shoot ko, ang sukbot na ko, ang barok sa akong asawa kanang gasker. Lisod man ka na na'y matastiki, labi na kung sa mga lalaki, ang hindi lapit sa bugang, pas ilang pagkalisod, maggaka-gaka ka Brother Rodrigo magakaw, kung dunay matastiki, labi na kung sa itlog. Labi na kung kining mga kaigsunan, mutakboy sa imong lawas, o sa gisulti dili. Pagasamanan ikaw ni Yuba, diha sa imong mga tuhod, o sa mga imong mga paa, sa usa ka dautan nga hubag, nga dili muarang maayo. Suka, sugod sa lapalapa, sa imong til, hantod sa imong alimpulo. Unsa na posisyon ang imong paghigda mga kaigsunan. Magdaog kaw, naay daghan mga hubag. Hayang kaw mga kaigsunan, doon ay hubag sa likod. Magtakilid, magtindog kaw, pati imong napalapad, doon ay hubag. Mayroon na lang tinggal ikaw, dahil mga kitag-doktor na magpatakbarta kitang tanan. Pag-abot ito sa doktor, mga kaigsunan, sekretary sa doktor, ma'am, kung sa may imong dibate, kanang imong dibate, nga nagpatambal kaw, maupunay dibate sa doktor, nga ni adili karon. Mga higalag mga kaigsunan, walay makakuha ni ining sakita, nga naman tungod kay hampak kini. Silot kini sa mga taong dautan nga nagdala sa marka sa mapintas sa mga. Bita man itong kanta ni Maximban, na dunay upaw nga magpatambal sa doktor. Kumpiyansa kayo ang maong tao mga kaigsunan. Gihatagan siya bisita sa mong doktor. Tumarani kay kanang imong buhok manubok na kung tumar ka ali. Matod pa niya, diduso mo ni tambal. Kaya ang doktor nga naghatag ka na kong tambal, upaw sa hangtod ka rin wapay buhok. Maraglit yun dahil kumaayo ang ikat. Mga higalang mga kaigsunan, bisan kinsa nga tao nga magpatambal niini, pati doktor, doon na po'y maangkon nga kabaho. O kini nga kabahong mga kaigsunan, matupag ato tanaw nagpatiwas mga kaigsunan, nga kini kabahong nga muhampak, mangutkot. Ambot nakasuway mo, kitang tanan nakasuway mo yung pagini nga, isakitang taglipon. Ako, buingong di ko mga kaigsunan, mas maayo pa'y mahilangtan ko kaysa sakitang taglipon. Di pag-iba katulog. Sakitang taglipon mga kaigsunan, desisyon di ko, ugma ipaibot ko ng ngipunan eh. Kas ato si Doc Blaya, mag-yun makatunga kay nanganak. Sige na kung handog pa silang, asa na kung si Glaysa. Nag-bleed kay nanganak. Dito ko sa batas mga kaigsunan. Sa diha na dito ko sa batas, nagpila ko dito, sige na kong ingon nga, kadugay balik sa batas, magpaibot ang nipon. Dito ko alas 8, naigtan kong nipon mga kaigsunan, alas 11:30, pag-abot dito na suko, pag yung doktor na ko. Ingon pag yung doktor na, asa may ibton mo ng nipon. Gitudlo na ko, ang akong nipon nga ibton. Ingon siya, ayan ako tudlo kay, nahibalo na ko, asa nipon na ibton. Ako kumasaya na makita siya mga kaigsunan kaya nagtapad-tapad na. Unya, nasupok pag yun ang doktor. Lalo na nga, wak tingali kay tukras tingali. Naguruhan na dok, naliguyan. Magkasakit-sakit ang ipon. Mao na mga kaigsunan, mas maayo pa nga mahilangtan ka mga kaigsunan
katuyog po. Magsakit imong ipon, di ka katuyog. Kini mga kaigsunan, tibuok lawas. Ang tibuok lawas mo, malutop sa maong hubag. Ang aking tiyo, mga kaigsunan, doon na sa hubag ni Israel. Naglala na, nagtuyo na. Usara ka hubag, mga kaigsunan ni Israel. Pero buagi siya, nalimaho na marag patay nilaga. Baho. Kanang doon na kay samad. Kanang mga diabetes bitaw, doon na yung nalibawan mga kaigsunan nga ang iyang tiil kaudas ilo, kay wa siya kabantay na ang iyang tiil ay pagdalanan bitay. Kag ini mga diabetes mga kaigsunan, nabila ka ng pagdalanan, di nakasakitan, di nakakabantay. Nagkitilap-tilapan sa ilo, gikaon sa ilo. Pagtanong niya, uy, ano niya kami ako umagko? Wa na gikaon, mga higalag mga kaigsunan, kining na hampak, mangutkot, o kailangan diabeteson kay way ngutkot. Diya nagali kabantay kang gikaon na dayo tiil. Kining na hampak mga kaigsunan, mangutkot, o nang hampak badaan, hilabihan ng pakita. Di na makaya. O kinakon, o nang hampak, patay na dayon. Di mo po kalagi pakyun pa. Unang hampak, buhit pa ka mga kaigsunan. Ikaduhang hampak, tanawan ako. Ikaduhang hampak, pinadayag ni Sais dos, ang ikaduhang hampak, ang ikaduhang manununda, niya po siyang panaksan ngadto sa dagat, o ang dagat, nahimong daw dugo sa mga minatay, o nangamatay ang tanan buhing bukal diha sa dagat. Wak na'y teknikay niya. Biskay ng plano pa ta mga ligo, what ay teknikay. Ang dagat mahimong dugo. Doon ang may relasyon mga kaigsunan, kung ang dagat mahimong dugo, ang tanan mga binuhat nga nasa dagat, mga matay sila mga kaigsunan. Ang tanan nga mga buhing mga mananap nga naa sa dagat, mga matay sila. Wala na tayo kaunay o pista. Usap kay bulungan karon mga kaigsunan, diya part sa Amerika. Dunay ng lugsong bitaw for the first time karon pa mo niya kakita uwa pa mo kakita kanang tawag og penis fish. Uting na isda. Sa Bisaya pa. Murag yung uting. Dito sa baybay mga kaigsunan, millions of penis fish dito sa baybay. Nakilala ang mga tao for the first time maupaman makakita sila og kini nga klase nga isda. Nganong naaman sa baybay yung hilabihan kadaghan. Nganong ang uban mga mananap karon nga sa dagat mga kaigsunan, ijahay man paglayas diha sa laon. Doon na po yung usak kadako kayong tuna nga nakita nila mga kaigsunan. And just imagine kining tunaha, dili man mo adtog baybay. Kay gusto sa tuna, adto na gini sila sa laon. Pero natingala sila nga ang tuna mga kaigsunan, mulayas man yun. Muadto man yun sa baybay o dito yun sa baybay mga kaigsunan, dito yun siya mitugpa sa wak na tubig. Natingala ang mga tao, ingon sila, unsa man yung isdaan nga ato ibugaw dito, muari man yun, maragdaan man sila gikahadlukan o daghan sa mga balina karon sa dagat mga kaigsunan, nganong ari naman yun sila sa baybay nga kining mga isdaa tuar man sa laon. Doon na sila gikahadlukan. O ginigikahlukan nila mga kaigsunan, mauni siya ang mga tanghaga, pati kitang talangawa, kitang mahibalo, unsay naa sa laog sa dagat mga kaigsunan, nga pati ang mga buhing mananap karon, nangahadlok naman sila, o niining panahon na, ang mga dagkong mananap, mga isda talang mga matay sila diha sa dagat. Kung kining ikaduhang hampak mga kaigsunan, ihampak dinis kalibutan. Ikatulong hampak pinadayag Visayas Patrocity na ingon din ang ikatulong manununda miya po siyang panaksan ngadto sa suba ug ang tuburan sa tubig ug kini nahimong dugo. Gatuo ko mga kaigsunan nga kining panahon na unahunang nila halin ang mga mineral. Yamas City na maligang mineral pero sutihan ka mo mga kaigsunan kining hampak kasilot kining hampaka bisan asa ka mukuha og tubig dugog gyud mo gawas. Sa China ba kay sunan dunay ang ilang suba naghubas
natingala sila na ang ilang suba kulor man kuya. Ingon ang mga tao nga kisa may nagyabo og dugo diri. Pero imposible ang tibuok suba puya ang kulon. Ingon ang mga scientist, ang taga amot kinsa kung saan sila nga mag-istorya na. Ingon nga bumikal sa kainit kadto bitang mga guso kadtong mga kunsa kaniya ang iya bitang ko na hilis mao kulon nga nahimong kulon rin. Pero imposible tibuok suba mahimong pula. Bisan pag magdabog ang dugo o sa kabaril sa suba mga kaigsunan, dili mahimong tibuok suba, mahimong rin ang kulong ang tubig. Mga higalag mga kaigsunan, o kining panahon na mapugos yung kag-inom. Kinis biladon naman niya ako kung saan ikatinoon. Doon na yung usa kasal dito sa tandang. Kaya kining mga tao naging na tagagawas mga kaigsunan, mga umban sila kung dinuguan. Tapos sila dito mga kaigsunan, pagkakabihingan na doon naman po yung ibang sa markot nga kuan at tulpot na doon ay namatay. Naunsa ba yung suot nga nangita itong dugo, kaya itong ilubong nilang dugo. Ingon na po na ang mga tao nga, asa na dugo? Katong dito. Nasagol na ba na sa dinuguan? Hurot na mga tao nakakaon mga kaigsunan. Katong nagluto, grabing sinukahay nila dito mga kaigsunan. Mga higalag mga kaigsunan, ang dugo na kini nahimong tubig mga kaigsunan, ang dugo na nahimong, ang tubig na nahimong dugo, pagka-imno ni sa mga tao, nagdunay marka sa mapintas ng mga. Kaya imno na dugo daw? Ako, kung masamat ako, suwayan na kong sudok, ato ka magkaugalingon. Pero kung masamat tingali ang laing tao, imno ni Muel, di po tingali makaya. Marata ng kwakwak mga kaigsunan. Ang isabaw ni mo sa imong dinungan, dugo. O kining dugo mabaho sama sa patay lawas. Baho. O kini siya, isagol ni siya sa mga tao na dunay markas sa mapintas ng nanak. Mga higalag mga kaigsunan, mauni painom nimo sa imong kabataan, mauni gamito nimo sa imong pagluto, bisan unsa kanila, kay silot ni siya sa Ginoo. Kadtong mga tao na dunay markas sa mapintas ng nanak. Atong tanaw sunod mga kaigsunan, o nadulog ko ang usa ka manulunda sa katubigan nga nag-ingon, husto ikaw sa nining imong paghukom, ikaw mao karon ug sa kagahapon o balaan. Mga higalag mga kaigsunan, nining panahon na karon, kinahanglan mangandam pa sa atong kinabuhi. Kung dili ta mangandam mga kaigsunan, sigurado kini ikatulong panahon pa ato gini matagamtaman. Tulong pa ha, buhi pa. Unsa gani unang ampak? Kabahon. Ikaduhang ampak, ang dagat na himong dugo. Ang ikatulong ampak, ang tubig na himong dugo. Buhi pa ka ng anang panahon na. Ikaw pa, iwasan na to. Verse 6, nag-iwan din. Kaya sa mga tao, nag-iula ang dugo sa mga bulaan o sa mga propita o gihatag mo kanila ang dugo anong pagkaimnon, mao kini ang angay kanila. Mao kini ang angay sa mga tao nga nagdumot, nga nagpatay sa mga balaan. Ikaw ginatimbang mga kaigsunan, nakita karon nga nakulangan. Api ka nining mga hampak. O naduog ko sa laran ni singkit o Ginoong Diyos, magagahom sa tanan, matuod o gusto ang imong mga hukom. Ang hukom sa Ginoo mga kaigsunan, ang tanan sa nato dayag sa Ginoo. Wa ko kay balong sa sala Ginoo mga kaigsunan. Wa mo kay balong sa sala nako, pero dayag kini sa Ginoo ang atong mga sala. Mga higalag mga kaigsunan, ikaupat na hampak, pinadayag Bisayas Utso. O kining ikaupat na hampak, ang adlaw gihatag gahom sa pagpaig sa mga tao. O ang ikaupat na manununda, miyabong sa iyang panasan diha ibabaw sa adlaw. O ang adlaw gihatag gahom sa pagpaig sa katawhan, pinaagi og kalayo.
Ang ato sugaron, makaya pa nato. Kay bago pa man ang init-init, kay sige pa magkulang sa ato. Pero, akong ipangutanan na ito nagtrabaho sa Saudi. Ako na nganong magputos magyod mo ang panapton nga biskay igal pa nganong magputos magyod mo ang panapton. Kay kung dili sila magputos ang panapton mga kaigsunan, mapagid sila init-ulit dili. Hinabihan ko kainit dito. Mga higalag mga kaigsunan, kana siya dili pasilot. Pero kini siya, silot ni sa Ginoo, ang suga gihatagad gahom sa pagpaig sa mga tao. Ang bukhano mo mapagid, kita mo mong litson na mandiki, ang palit sa litson, muliki ang atong palit niya sa kainit, maghuyas-huyas niya, mag-uwil-uwil pinaya ang tao ang panahon ng mga kaigsunan. Kung kita maigo ni ini, posible ang kainiton mga kaigsunan, hilabihan kapasok o kinidilit magwantas mga tao. Nga naman, tungod kay silot kini sa Ginoo. Verse 9, nagingon, o ang katawhan nagapaig sa ilabihan kainit, o nagpasipala sila sa ngalan sa Diyos nga may gahom ibabaw ni ining mga hampak, apan wala sila maghinulsol ni maghatag kaniyang himaya. Mga higalag mga kaigsunan, kita karon pinakaswerte tungod kay nahiban kita nga doon ay hampak ni hampak sa Ginoo. O kita karon magapangandam sa atong kinabuhi kay kini ikaupat na hampak makalilisan mga kaigsunan. Una, doon pa kay kabahong ang tubig kay mong giinom nahimong dugo pag imong giinom. O doon ako'y suga nga makapaig sa imong palit, maglakaw ka ni mga kagbitson. Maglakaw ang tao ani mga kagbitson. Tungod sa init sa hilabihan kainit, mga paig ang ilang mga panglawas. Ikalimang hampag mga kaigsunan, pinadayag ni Sais 10:11 na nagtingon, ang ikay limang manununda niyabu sa iyang panaksan, diha ibabaw sa trono sa mapintas ng lanap, o ang gingarian niini gitakpan sa kangitngit, o ang mga tao na nagpamaak sa ilang dila tungod sa kasakit. 1999, December 25, 1999, December 25. Natingala ko mga kaigsunan, dagan sa mga tao na nagpalit og kandila. Dito sa katedral mga kaigsunan, sa dito pa ko sa Surigao, nakita na ko ang mga tao isip pundo og kandila. Palit sila puspuro. Dito sila sa pari mga kaigsunan, kung sa ilang gibuhat, binitahan ang maong kandila o ang puspuro. Nung talag ko sa maong tao, nganong imo mo nang ipabilintahan, matubad niya, diwit usiga ng kandila kung diwit binitahan. Unsa may gipangandaman, nganong doon ang masay mga kandila, tungod ni ining hilabihan kangit-ngit, dili pa man hampak na. Di ba sa pag-approach pa sa 2000, dunay mga hugon-hugon na maglupad ang mga missiles. Dunay mga hugon-hugon nga dunay hitabo sa kalibutan. Ang mga tao nag-ingon, dunay kangit-ngit sulod sa tulong kaadlaw nga mungit-ngit mao nang nagpalit kami kandila kay mao ni lang basihan mga kaigsunan nga dili kuno musiga, hilabihan kuno kasakit ang batayon kay sa magtuod malipay ang mga kaigsunan. Doon na pa'y imong dibakit sa lawas, hilabihan kangit-ngit. O kila kung dunay electric sa maali. Kay bahala kung di musik amatag kung ang adlaw kahayag, basta kay dunay suga na magsiga. Nagapamaak sa ilang dila tungod sa kasakit. Apan ang mga tao mga kaigsunan, o ilang ipasipalaan ang Diyos sa langit tungod sa ilang kasakit o sa ilang mga kabahong. Apan wala nila hinulsuli ang tanan nilang mga binuhatan. Biskay na ito pa sila sa buong kabahong. Doon na pa'y mga hampak, hinabihang lisura mga kaigsunan. Wala maghinulsul ang tao. Gali, kung imong tanaw mga kaigsunan, ang tao ni panahon na musamot kadautan. O ang mga balaan, musamot kabalaan. O ang mga matarong, musamot kamataran.
Ngay dalag mga kaigsunan, angay na itong inutugan hindi panahon na karon. Ikaw nung nahampa, unsay gisulti din niya. Ang ikaunom nga manununda niya po sa iyang panaksan, ibabaw sa dakong suba sa Euphrates. Nahuksan kini sa tubig, aron sa pagtagana, sa gianan alang sa mga hari, gikan sa sidlakan. Niya ang mga espiritu sa mapintas na mananap. O nakita ko diya sa bakba sa dragon, o sa bakba sa mapintas na mananap, o sa bakba sa mini nga propeta. Nagagula gikan ini ang tulo na mahugaw espiritu nga murag mga baki. Sultihan ka mo mga kaigsunan karon sa bagong report. Ang Muslim pwede na magtimo og simba sa Katoliko. Kay doon na sila unification. Ang Methodist pwede na musulod dito sa Pilipinista. Ang Pentecostal pwede na musulod sa unification nga pagtulungan karon nga giusa ang reliyon sa tibok kalibutan mga kaigsunan. Pwede na sila magbayo-bayo. Maghimo sila Youth Congress. Ang Youth Congress dili kay Katoliko. Doon na yung mga Pentecostal, doon na yung mga Methodist, doon na yung mga Presbyterian, doon na yung mga Baptist, doon na yung mga Anglicans, doon na yung mga Muslim. Usa sa mga tema mga kaigsunan, one family, one religion. Mao ni siya ang tumog ug tinguha mga kaigsunan nga kining usahon ni siya para way problema ang kalibutan. O